So, what's up mga kapalpak, no? First time nino nga gibuhat na mo sa mong inahan. Okay. Ito na pa. Kantay din mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bikin susu. Happy birthday to you. Ma, dahil sa dari ma. Dawata sari. Ma, dari mo ka. Dari ba? Ano ba? Yan sa mereka na. Sponsor. Ang akong brad. Sa kebrad. Salamat. Ay sama dahil sa dari. Dili lang kay mao ni ma. Isang di ay. Napag yun. Hayag salamat ninyo. Ipagawa sa Milos Bay or tablis ko. So, what's up mga kapalpak, no? Kini day first time ni namo nga gi-surprise among ginikanan. Og daghang salamat sa akong mga igso, no? Labi na nag-sponsor karon si Onel og si Lito kaniya, kalito niya. Daghang salamat mo, brad. Dili lang kay kanama, di apay rilo. Apay rilo. More even dari di. Di ato ni pa wison si mama. Di ba dol? Wis na dol. Oh, sweet 16. Daghang salamat sa ako ang mga anak. Kuan ko, gananaang gipanan ko nila, birthdayhan ko nila. Daghang salamat mga anak. Ya, unsay mong feel karon ma? Dalipay. Dalipay. Lagi ba niya? Salamat kayo. Blue na. Blue na. Wish na. Okay. So no, kang salamat no ni Ong Brad, Lito Villarin og ni Onel Villarin. Og di ni mahimuno kung wala sila. Daghang daghang po kay salamat no sa mga solid supporters sa mga labi na among team. Team Kigwa, Balamban local vloggers sa Team Kigwa. Labi na nila ni Janwa, Chris, Miss Nisa, o siyempre si DJ Boyong, Mars TV ang nagpupot sa atong camera. Si Kambing, si Imsay, o si Gisa Puti. So mga on nami. So mga kapalpak no, mga on sa takay, gutom yagikan sa biyahe sa kini dai mo ni birthday sa ko mama. First time to ni nag-celebrate akong inahan sa iyang birthday. Okay, sa di pa mga kapalpak. Mga G sa ta ato sang ampuan ang grasya pa. So, nagampo ang uban, na si uban nga, nagdoko ni siya pero gigutom yan, nagdunag ano sa amukaon. Naghinuktok ang uban. Oy, pag-ampo sa mo, haron buligan tag maayong grasya. Kay sanduha ka mga bata, nagsabot din ni sila kung kinsay una mo paksit ining kubal. Nasa na siya at bangay, kakanon na, oy, doko sa taon, oy, haron mag-ampo, dili kinunaon ang kaon. Makakaon na tatanan na ron. Di ba pasangil lang ning usaba. Akin ni siya, kaning gayelo yun, tanaw siya nako. Kanin ang oros na kinib, hamal ni. Kaon na lagi. Pantay bitog di mo mga orong maayo, ha? Sige. Katawa sila. Katawa sila kay, alam niya nakiihamal ko nung hay. Diba? Pak kuno hay. Pero kibaw ko ikipanggutom mo. Ano si okay kuno. Okay di ay ha. Kinebe andam na. Kanyo wapag ipaksit na ha. Dara. Ari na tatiri sa nagkaon ha. Ilargo na to. So cute kisya kay mo daghong ito eh. Pero kiri nagtagol-tagol. Uy usapa taon do ay sa history di matoon na unsa man. Kanyo seryoso kim nagkaon. Di ara gipungko-pungkoan o gibarug-barugan. Kay hamal na kuno hay di ara kinindohan mo grabe ka sweet ba nila ultimo magkaon ba mag-sweet dapat na to sundo no sweet kay sila hungiti kana sige nga ka suko lagi kasaban mao di gahid ang kubal di ay mao di wala na tay postiso ani
katawa siya kinakita ko nung alingag-ngag ikabugal-bugalon sa gaba. Sa itakom ta nagamay. Akan ni dool do ng bago grabe isos na sa gihamal. Uy usapoy ayaw lagwag ton. Sa man no. Ay dagang kaon ta na dagang kaon sa lamisa. Sige. O kuha lang mo diri ha. O anak dako ag bahawan niya pertir bagamayag tiyan mahurot ka na nimo day. Okay. Dire tanaw tani lechon ron ha kay dako-dako bitong lechon na no. Siya rog makahurot mo ana ha. Atong doolo ni gamay dire tanaw taning uban nga nangaon. Hala, grabe, buwa-buwa ang babag kinaon, uy. Ang napoy uban, gisod sa bra. Naunsa. Amo niya ako nag-birthday, no? Ang akong pinanggang inahan. Inahan sa kanunayng panabang. Okay, tanaw ta ni lechon. Kaya perti ko ito dako, hala. Patay, kani siya ba si kreator, kiniglabok ba? Tanaw ta ni Be, kini, murag siya dyan kahurot ng lechon. Nanadaan pa ko, siya dyan nakahurot ni lechon. Sus, naon sa